Apan kinahanglan gayud nga magkumbira kita og maglipay. Kay ang imong igsuon namatay na o karon nabuhi, nawala siya o karon hikaplagan na. Nawala siya o karon hikaplagan na. Mga igsoon, pamilyar ta ining phrase nga lost and found. Gani og i-announce ni ang atong diretso na sunahuna nga naay nawala pero nakit-an ra. O usually sa ato pong huna-huna nga nangawala kini mga butang sama sa yawi, pitaka, kwarta, alahas, relo o kaha cellphones o any gadget, etc. Pero sa tinuod lang, dili lang gyud mga butang ra ang mawala. Mahimo nga ang tao mismo mawala. Example, imong bana nawala, quote-unquote, kay nangita maglaing badge, dyan ni kujog pod, ibijaan kang asawa, niya, gagmay pa injong mga bata, hilak din ka, asam di mong bana, misis? Nawa. Imong uyab, mga dalaga, imong uyab, naglaom na unta to nga mo settle down na kamo, pero nawala, quote-unquote. Kaya nga naman, natangay man hinuon sa lain, sa dihang didto sa layong dapit na assign. Na may ningisi, makakonek na siya. Nya mara ba gitoy imuha untang kituhuan nga life partner apan nawala hinuon. Dili lang ni sa uban. Kita mismo mahimong mawala. Usahay nawala ta dili lang sa atong direksyon sa kinabuhi. Nawala ta sa tumong, maayong tumong nga atong gipangandoy sukad gamay pata. Pero quote-unquote nawala. Gani daghang mga batanon karon apil ni sila. Mingon ta nangawala quote-unquote. Nganuman kay bisan sila confused na. Na-confuse sila sa ilang identity. Kung lalaki pa ba o babae na. Nganong mungisiman mo? Busa ang uban, dili po na-confuse identity crisis, pero kanang, ngano ba nga maka mo settle down, 40 years old na ka? O 35 years old na? Nangadto ka na tanang dapit sa kalibutan o unsa pa imong gipangadtuan sa nga paitan ning kinabuhi nga sige tagpangita sa atong kaugalingon. Kay siya mismo nawala sa iyahang pagkasiya. Mga igsoon sa ebanghelyo nagsaysay diri ang sambingay sa usa ka anak kining manghod nga mitalikod sa unsa man maayo. Tanang maayo nga diha sa banay iya ning gitalikdan. Unya milangyaw siya sa layong dapit ug tapos sa pagpaturagas o guwalda sa iyang sapi gihatod sa pagkawalay nahot. Apan nasayod ta dili diha natapos ang istorya. Nganuman, nakaamgo man siya. Na-realize ra niya
Unya, naghinulsol, nangurso, nagpursigir nga mupauli sa ila. Mao nga ang mahan nagkanayon, nawala siya, apan karon hikaplaga na. He was lost and is found. The beauty of the story isn't just in his being found. It's in the Father who joyfully forgives and accepts the lost son upon coming home. Ug mauni ang pinakanindot pagayod kay diha sa kasing-kasing sa amahan wala kini maghulat aron ang anak silutan. Bantay ra gyud kag muuli ka, katilaw gyud ka ning ikog sa pagi. Bantay gyud kang way pos nga anak. Lampingasan nga anak, uli ra gyud ka kay dilingon ana ang amahan. Ang amahan naghulat dili aron sa pagsilot. Malaumon ganing gapaabot. Gapaabot siya kay bisan layo pa. Nakita naman niya. Makita nimo ng amahan taliwala sa klaseng anak. Giinsulto pa siya sa iyahang gibuhat. Nga gikuha ang iyang bahin sa katigayunan o giwaldas ra. Nagpaabot siya nga malaumon. Tuod man sa dihang iyang nakit-an sa layo pa. Wala gyud siya naghulat ra. Midagan, tagbo, gakos, halok. Bisan tingali way daghang istorya. O dito na nakit-an sa iyang gisulti sa mga sulugoon. Dali. Singsingi, sapatusi, sininai, magkumbirata. Busa malaumong naghulat, uban sa dakong kalipay, kay lagi nahibalik ang anak nga nahisalaag. Nawala siya. Apan karon hikaplaga na. Mga igsoon, familiar ta sa popular kaayo nga religious song entitled The Amazing Grace. Ang mga protestante, paborito nila ni nga awit. Pero wala na nagdumili sa atong mga Katoliko nga mo awit sabta ini nga Amazing Grace. Sa maong awit, dunay tumpak kaayo nga lyric diha. I once was lost, but now I've found. Actually, pwede na ito nihimong plural o giapil atong kaugalingon na moingon kita, we once were lost, but now we're found. We're found not because we were able to figure all it out, but because God found us first. Usbon ako, lahi o kaha susama sa manghod, nakit-an ta kay nakarealize man tag nakaamgo ta. Pero sa pagkatinuod, dili kana mo'y rason. Nakit-an ta kay bisan sa nawala pa ta, wala gyud ta nawala sa kasing-kasing sa Dios. Di ba? We were not lost in the heart of the loving Father. Because if we were lost, God found us first.
Sa tinuod lang alang kanatong tanan nga nangitag kahulugan, nangitag meaning sa kinabuhi. Apil labi na sa daghang mga millennials ug mga kabatan-unan dinhi o somewhere out there. Tapos kung nagkautso-utsog, nagkalitsi-litsi na ang kinabuhi, or maybe you're just feeling far from home, feeling far from God. Just remember, a loving Father still waits you and is ready to embrace, accept, much more celebrate sa ato unya nga pagbalik kaniya. Mga igsuon, grace is still amazing. Usbon ako, grace is still amazing. And yes, we might be sometime lost, yet we were never, ever too far to be found. Because in the hearts of God, in the heart of our Lord, we were actually not lost. Because of His encompassing love and mercy. Matag butang nga atong mawala, unya makit-an ra, makaamgo man ta. Tinod na, dili. Unya moingon dito sa atong kaugalingon, sus kining yawiha, sige lang gini na kong kalimtan. Unya mawa, unya makit-an ra pod. Unya, kaming mga senior na, bisag unsa og amping, mawa gihapon, pero makit-an ra pod. Pero, normal man na sa ato once gani nga mawala, basta mapalga na, pagkanindot nga kalipay, unya mag-amping na dainta. Di ba? Atong iampo ang nangawala pa. O kung kita man na siya, wa kita nawala sa kasing-kasing sa Dios. Busa, mobalik ta. Kay kana, dili rason nga magsubo, kundili rason sa atong amahan sa paglipay. Munang litari Sunday karon. Nalimtan ako explicar ngano si Bishop nagpink. Kaduhara sa usa ka tuig magpink ang mga kaparian apil obispo. Third Sunday of Advent and fourth Sunday of Lent. Precisely because litari means rejoice. Nawala ang anak, napalgan ra, dunay rason maglipay, magkumbira. Amen?